Unya kung ang usa ka tawo mahimo na ganing mapahitason, dili na sad siya mahimong maayong pangulo, maayong amahan, ug maayong magtutudlo. Mahimo siyang ngilad nga pangulo, ngilad nga amahan, ug ngilad nga magtutudlo. Sa ato rong mga leader sa nasod, kinsa man ang maayong pangulo, magtutudlo ug amahan sa nasod, ang mga Marcos Group, ang mga Dutertes Group, o mga Pinklawans Group. Secret. Kana ato nang una-hunaon. Nga ang maayo kunong pangulo, maayong magtutudlo ug maayong amahan, butang ta sa katilingban o sa pamilya, kana kunong mutabang pagpasan sa mga palasonon. Pasabot og unsay gikinahanglan sa katawhan, ilang paningkamutan na matubag. Kinsa man sa atong naagian nga mga pangulo nga mutubag yun, naningkamot yung mutubag sa panginahanglan, sama ng sweldo nga i-increase, mga libre nga tuition sa mga estudyante, nagtukod yung daghang mga classrooms para sa eskwelahan, naghimog daghang mga farm to market roads, mga bridges nga nag-connect og mga islands, nagpa-increase sa mga pribilehiyo sa katawhan, sama ng passport, kanang lisensya. Kinsa man kaha, mga Marcos Group, Dutertes Group, o Pinklawans Group. Kana pamalandungan tana. Kinsa man sad nila ang nagpahayahay lang, kanang nanguha yung daghan kay kwarta nga nakapatpobre yung maayo nato nga ang gikuha mga bilyon-bilyon, trilyon-trilyon. Marcos Group, Dutertes Group, o Pinklawans Group. Nagahiring na ron sila sa impeachment ang sana Committee on Justice sa Kongreso, gahiring bahin sa impeachment sa Vice Presidente round 2, kay round 1 man tos una last year, karon round 2. Naay usa ka congressman nga niapil, niingon ato ning i-declare nga lack of substance. React dayon, hastang chair. Objection, Your Honor. Na dayon mo object. Pilay ilang gi susi karon nga anomalya sa Vice Presidente nga ilag yung ipa-impeach for the second time. 125 million. Pero ang daghan kay accusations ni adtong trillions nga nawa under nga naigo na sentro sa Office of the President isip authority og Office of the Speaker og mga congressmen nga daghan kayong gi-accuse nga nidawat og mga malita, di gyud nila hisgutan. Dihay usasan nga ni-propose nga daghan kay nato dinhing mga congressmen nga gi-accuse niining maong anomalya, aning corruption sa kwarta. Ato ka sa ning hisgutan para mahimutang impartial sa atong status, kaysa matas mga tao ra ba kurakot kaayo ang daghang mga congressmen, basin unya ang atong desisyon matawag nilang impartial kay in favor sa atong kaugalingon, kay gipang-accuse ba sa ta gi out of order, di tanak hisgutan kay mga igo man taana, murag inaana bang pagkasulti. Ang ato ra yung hisgutan kanira yung sa Vice Presidente, kanang ubang kwartang nangawa sa nasod nga trillions. Kung mga igo ana ang presidente, maigo ana ang Congress, maigo ana ang Senado, ayaw na naghisguti. Kini lang yung sa Vice Presidente kay maugyod ni ang model sa dagkong corruption sa atong nasod. Sakto ka na. Mao na niingon ang Ginoo diri ni Propeta Isaiah sa unang pagbasa nga panghugas kamo
ug hinluin ninyo ang inyong kaugalingon hunong na sa pagbuhat og dautan buhata na ang maayo